kaning mga babuya mahalin ni. Unsa may gusto nimo? Padayon kag eskwela o ay magalit sa baya ka no? Magalit no. O padayon pag eskwela o staff basa ka? Padayon eskwela nabi kay babuyan no? Ha? Nay babuyan. Yan ya. Unsa tawag ani oy? Wala naman ko ko'y alalay pun bang eskwela ka? Wala ko'y alalay ba kung eskwela ka? Maglisod na ko kay busy ba ko no? Kuan sa ni. Kaning mo-absent lang ko kanggut kanang udto. Pwede mag-absent ka eh. Sige lang, kaya lang ko na, hinay-hinay lang. Kasi, pwede ka plano na ibaligya din ni de. Ha? Pwede ka plano na ibaligya. Agad, kuwan ka pa na. Kulang pa pa nag-isa ka bulan. Pwede sa ha, kuwan na diha, ligo-liguan na ron niya. Ay lang sa, bago naman nagligo ganiya. Asa man day ka de? Mo, balik lang ko, tanaw na kung napatong pagkaon nila, bagay akong patimuon. Ay, nara mo dahil ko. Itong ano yan eh, nanganak na pa. Ha? Itong ano yan eh. Wala, buntis pa. Wala sa, magpuan sa ko, balik ako. Kung daspan ba? Uy! Kol, may buntag. Ay, ron-ron. Ay! Kung di, ubanan. Nandito sa baboy yan. Nagkuhan mo Ay, sa nasa baboy, baboy yan? nagpakaon mi sa baboy ba, pati mo. Sure kay wala kay. Saan man yung gitara? Ikaw bang kunya ba? Uli, yung para to inalias. Yung temperamente. Sampai. Elia. Yatag daw niya kang ron-ron yung Hindi ako mga dala ba? Na, yatag kami sa yaba. Ha? Lahat mga Sa mga bakti na ko eh. Isa? Ay, sawa kayo no? Hindi ako mga dala ba? Panghatag ko ng ron-ron kay nagmalit kong jacket kay para inig mag on siya magmotor-motor siya o mag-journal siya di na siya maingitan o kay baga biya kani 5,000 ang palitan ni ba? Saan ko ni? Yung headphone para ina siya kinama maggamit-gamit ng headset kay mas kusog manggod ni kasi atong headset napaday isa di kamera hindi pinakamahal gina akong napalit kay blur magod kay ang cellphone mo nang palitan ako kamera ba para din siya makinahanglan unsa kay ang gamiton niya kay tinon ang gitinga Paano may sa kita naman ko ana? 20 na ba? 20 bil. Ato alam niya sunod ron dito. Kulungan sa baboy? Kulungan sa baboy. Ato alam dito. Dito isa dito? Sira isa dito. Sige. Ato alam. Di ka madto. Dito magkuhan ko sa pagkaos sa mga baboy. Sige Ito lang yun. Nadia. Sige. Ako may bahala diya. Ron? Ayo. Ron? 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 Oy, Grace. Nade mo? Oh, naay Ron. Kumusta naman mo? Kalag man lagi mo. Oh, kalag meron. Sorry kay Ron ha. Dugay ko balik ba kay Almongod, di ato kog Manila ba nga. Pero nako pasalubong sa imo Ron. Yung jacket. Kita man ninyo no. Kita nimo baga kay ning jacket ron ba 5,000 ang palitan eh. Salubong ko na sa imo man. Imo na ni. Para inig magunsan sa kadi ka mainitan kay baga kay nig pila oh. Uy, timing pod kayo kay pabantayan ko ni Papag Baboy. Kani. Nya kini po no headphone po okay para nya ka magnalagit-sit hinay kayo kini kusog kay ni siya. Hinay headphone po. Gamitonon kay nimo kay suksok mo sa dalonggan mag-enjoy ka sa mga music kay kusog kay ni siya mo siya speaker niya kuan jud tinuod. Kay kusog kay ni siya kuan. Ah, tisingi sa ko ni Ron ang hasa ni Ron. Sige. Yahay ni Moron oy. Mag ano? Problema lagi ko cellphone. Ay, cellphone? Oh. Ah, na imong cellphone. Naguba gani no. Sige lang, sunod balik niya ko. Pagkana po cellphone ako yung hatag sa imo ha. Oh. Kung okay ra ba si mo na. Timing nga ni oy. Timing Di ko tayo. dapawan na ni ba. Gituyo mo po na ko na. Gituyo ko na ba? Ano na ko daan? Paupuan. Baboy pod. Alkansi na kay kong Nicole. Sige balik-balik si Nicole diri ba? Mapakita na ba? Oo, pagka katanahon ron. Bagay kay ka ba? Kay kay si Moro no. Magigi kayo. Gawas ana ron. Napay kay palit diri. Abi ko na jo. Kana, paano mo? Masay ko na ni mo kung saan eh. Wala yun bro. Kamera ni siya. Kamera. Mahal ka kung palitan ni ron ba para gamiton ni mo ni ron para hindi niya ka magkuan diha. Tinaw na kay klaro na kay imong kagwapo ani ron. Gwapo kay ni ron. Bahal kay ni Benjo nila kung palitan ni ba. Sa giniti jo ha. Maglisod ta oh. Kita nimo? Libre na charger na mga daghan na kay ni mga kan. Uniti gani uniti. Pamicturan ko ni mga baboy No, papa. tinaw. Oh. Tinaw kay na ron maklaro na gid imong kagwapo ana. Napay charger o libre na charger napa na diri. Oh, unsa man? Nay sulong ro pa sa ni Bika sa nimo pag igang na kay na. Paano sa iyo? Igang. Uy, Unsa man ni? ito sa to.
Ka? Butang lang sana dira. Oh. Sino? Oh. Buhay sa medyo, kapicturan ti karon ha. Tinaw man ka na. Kabalo kung di pa kakabalo. Baka kabalo ani ba? Tinaw na, tinaw. Sige lang, praktisan na Tisingan, dito. tisingan. Tinaw kini oh, sige na. Sige, action na, picturean ti ka. Ah. Oh, nindot kay kuha, tanawa gani oh. Ano? Ayos kay kuha no, tinaw kay klaro kay mo mga laro kay mo bungot dali ron. Isa pa be. Isa pa be, isa pa. Karon nga pugkuan. Utan ang headphone para makita nimo kuan. Oh, suta. Hindi kini tan-an ron. Gila. Ah. Kuha ni mo ron yo. Apo kay ba? Meron. Tuduanan pa man, tuduanan ti ka ni ron, ibalik sa kunig pansa butanganan na. Para kuan ta. Bisa di ba? Ali na kay para ay. Ako lang sira din. Okay na kay na ay ayun sa kay nagamitan nimo. Yawa, ito sa siradan ganito kay mahulog ba? Na. Ron. Ron. Mo na yun ni Ron. Ron. Oh. Lagi na. Oh. Sus, kapuha oy. Kabalo Lagi ka na na kayo. kayo Ron Ron. Kabalo Ay, ka na Ron, kagbayan. ano kay Ron? Naman. Nakoy 500. 500. Yan lang, pakalam sa lawas lang gudin Ay, mo. ako ana oy. Napay Ang gani. kwarta. Pero kuan hay mong cellphone, sulod na lang to ha kay. Wala bete kag gipugos nga mangayo ko nimo ha. Ay, ako ra mo gudin kabubuton mo atak si mo agod. Nakoy napalit yuta ron ba natoy kalubinhan ron ba na lang kay inig makupras nimo to na kay income mo na to. Wa ko namugos nimo nang ngayo ha. Wala, ako ra mo nakabubuton gipalit ko tuyo ba para na kay ma-income kada bula, kada tulo ka bulan ba nang lubino. Mo nang kuprason di. Ako na kay tong income si mo ha. Na, ug mo na ihatag nimo malipay gis papa na kay kusog kita mga pras. Unta nalipay. Pagana. Malipay pud ta kana ron kay kuan ba gi pangandaman bi gud ko tong yuta ato no. Gani no malipay ko si utang nga gihatag nimo. Ani. Yeah, sunod baling na ko ron. Isunod lang to yuta kay andaman man ako tong mga papili sa to ba. Ako patong kuan og mga kuan para mahimo imuha na gid to, maimuha na gid to. Sige. Itong i-process, ha? So before may mula ko ron, kantahan sa tika, kuan ron, kumusta ka aking mahal. Kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag intindihin, nakakaraos din. Ya Ron, moro tanan, salamat kayo, pangkuan lang ba? Sami, salamat po na si panghatag nimo. Oh, sige, ito sa Miran. Sige, salamat. Ang tingin na ron na ron. Sige. Sa Miran. Sige. Ping lang.